One day niadto ko dito sa usa ka sabungan, kay Domingo man namuang ko na masig magrasyahan. Ay ikini pari maoy ingon sa silingan, kay kining manuka kusog mo kunal sigurado daog yun ka. Og sa dihang gisugdan na ang sultada, naglamok na o nagugluay na silang duha. Nakita kong naglumpasay na ang manok na pula, dako na kong kadismaya niya, kay niligid na siya. One day ni uli kus balay nga wala na ko'y kwarta, kay nahurot naman og pinusta sa animal nga sultada. One day ni uli kus sa balay nga pertig yung mula, kay kadto nga kwarta ipalitay raba og similya. Reba sinakay gitaguan extra kwarta, pahuwa ma ako pari intang maluoy ka. Mari mo nga naglagot, nag-andam, nagsanggol, siguradong matigpasan ako kay isog ko. Kung sa'y angay kung muhaton palihog abani, kay nanong ni Interman ako napildi. Privacy na kay gitaguan extra kwarta, pakuha ma ako pari intang